Taliwa sa bomb threat nga nadawat sa Ninoy Aquino International Airport niadtong Biyernes sa buntag, dinhi sa ato ang Mactan Cebu International Airport pabilin nga naka-heightened alert usab. Ania ang report. Gipaubos pa gihapon karon sa Alert Level 1 ang Mactan Cebu International Airport. Kini human makadawat og kasayuran gikan sa Civil Aviation Authority of the Philippines kabahin sa bomb threat nga ilang nadawat. Apan bisan pa man kung nagnegatibo kini sa gihimo nilang validation. Say about sa random screening, daghan ang person nga ma-call o kanang pat-down o mandatory pat-down search. Mo na siya ma-sure sa screening. So, daghan ang iyahang number. Hinuon gitataw sa pangu sa Office of Transportation sa Mactan Cebu International Airport nga si Lizel Mondihar nga sa gihapon wala na initial screening nga himuon sa mga pasahero ug sa bagahe ug diretso na lang sa final screening. Apan pabiling mandatory lang gihapon ang pagpahubo sa mga sapatos ug tsinelas. Samtang gipasabot usab sa MCIA Police Station Chief, Police Major Jerome Villegas nga sa pagsugod pa lang sa election period, naka-heightened alert na sila. We are in constant coordination with all the security forces within the Mactan Cebu International Airport. Actually, regular namin itong ginagawa na nagpapamiting sa mga security agencies. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.